Super Migo ba? Kadali lang sir, sagot. Bahin sa akong damgo ba? Kung saan po nang damgo ha? Sa akong damgo, akong amigo, permi na ko makita nga kada gabi igo na damgo ko maghilak siya. Kanang imong amigo, sir. Asa mo ka? Kanang imong damgo, sir, nga ay lagi. Kanang imong amigong damgo ay lagi. Kanang damgo, sir, di na maguna siya ako anan ron kay ang damgo reverse maguna sa mga pangitabo nga kanang tawo nga gahilak-hilak sa imong damgo, sir, kanang imong amigo reverse mahitabo ana, sir. Kanang maghilak na Oo siya. nya ay, mulingkod wala- gyud po di ay. reverse na hitabo sa itong damgo, sir, kay kanang imong amigo gahilak bakit ani mo na sa umalabot nga panahon sa real life mukatawa na siya nimo magsige na siya katawa ang bot sa dawin Oo nya mulingkod gyud po di ay. reverse gyud na atong damgo, sir, kay nga reverse gyud to bangko, sir, nga hitabo kay kaso kanang imong amigo kakatawa pagahilak man na siya umabot na po na panahon magsimula na magsikatawa nimo, sir, be careful na kay kana siya damgo naan sa ibo ipasabot reverse man siya nga pangitabo o kung sa ipasabot ano mong damgo nga imo pa yung amigo nga nagnaghilak diha maong, sir, akong tambag nimo palayo-layo na ang tawhana kay Wala ang anak din ha? ang traitor ba, sir, naasuod mo amigo maong chillax lang palayo-layo ay nagpadol-dol amigo mo ayaw na pagkabag ko niya Mao ba? oh Na gid na